Sa ako nang nahisgutan sa milabay nga episode, ang hari o ang reyna sa Sugbo, gibunyagan ni atong Abril 14, 1521, adlaw kadto nga Domingo. Uban kanila ang mga 8 kagatos nilang ginsakpan. Nahitabo kini kay ang tao nga wa pa mabunyagi, mao lamang ang makadawat sa bunyag. Ug kung ang usa ka tawo nabunyagan na, dili na mabunyagan pag-usap. O gisulat ni Antonio Pigafetta nga nakasaksi ni atong maong hitabo. Ang nagbunyag kanila mao ang kapilyan, ang chaplain nga kuyog sa panaw ni Magellan. Bisan sa atong gibansay karon, ang kasagaran nga ministro sa bunyag mao ang obispo, pari o diakono. Kung gikinahanglan gyud o walay pari nga makabunyag, bisan kinsa. Palikon ako, bisan kinsa makabunyag. Basta anaa ang gikinahanglan og sakto nga katuyuan o ginamit ang mga pulong magabunyag ako kanimo sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo samtang gibukbo ang tubig sa ulo sa pagabunyagan. Sa ngalan gyud sa Santissima Trinidad, Trinitarian ang mga pulong sulundan o formula, dili sa ngalan sa Ginoo o sa ngalan ni Jesus o sa ngalan sa Dios, kundi sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Kay mao kini ang mando ni Kristo. Ang mga pulong nga iyang gilitok sa wala pa siya mukayab padulong sa langit, Matthew 28:18-20. Karon, usa sa mga sangputanan o epekto sa bunyag, mao ang kapasayloan sa sala. Pinaagi sa bunyag ang tanang sala mapasaylo, sala nga panulundon o original sin, o ang personal na sala. Apil na ang silot gumikan sa sala. Kay niadtong natawo pag-usab gikan sa sala, walay magpabilin nga babag sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Ni ang sala ni Adan o ang personal nga sala, ni ang sangputanan sa sala nga mao ang pagkabulag gikan sa Dios. I say to you, no one can enter the kingdom of God without being born of water and spirit. John 3:5-7. Madungog usab ni nato ni San Pablo sa iyang pagkakabig sa pagtuo. Nadungog ni San Pablo, get up and have yourself baptized and your sins washed away. Acts 22:14-16. Sa sulat ngadto sa mga Hebreo, Hebrews 10:19-12. Let us approach with a sincere heart and in absolute trust, with our hearts sprinkled clean from an evil conscience and our bodies washed in pure water. Karon atong sabton kini gitawag nga sala nga panulundon o original sin sa in English nga pinulungan. Nganong natawo ta nga adunay sala nga panulundon? Diha sa basahon sa Genesis, ilabi na sa kapitulo 3, nga nagsaysay sa pagkahulog sa tao. Ginamit ang malarawanong pulong, mipadayag sa usa ka kanhiay nga panghitabo, buhat nga nahitabo sa sinugdan sa sugilanon sa tao. Mabasa nato ang kinatibuk ang tawhanong kasaysayan nga minarkahan sa unang kasaypanan nga gawas nung gihimo sa atong unang mga ginikanan. Ang tanang tao na dahig sa sala ni Adan. Dayag kaayo kini sa pagsabot o gisulat ni San Pablo. Therefore, just as through one person's sin entered the world, and through sin death, and thus death came to all. Inasmuch as all sin, for up to the time of the law, sin was in the world, though sin is not accounted when there is no law. But death reigned from Adam to Moses, even over those who did not sin after the pattern of the trespass of Adam, who is the type of the one who was to come. Romans 5:12-14. Sa mao gyapong sulat ni San Pablo, mipadayon siya
But the gift is not like the transgressions. For if by the one person's transgression the many died, how much more the grace of God and the gracious gift of the one person, Jesus Christ, overflow for the many. And the gift is not like the result of one person sinning, but after one sin, there was the judgment that brought condemnation. But the gift, after many transgressions, brought acquittal. Romans 15:15-16. Sa sulat ngadto sa taga-Ephesus, si San Pablo miingon, you were dead in your transgressions and sins in which once lived following the age of the world, the following ruler of the power of the air, the spirit that is now at work in the disobedient. All of us once lived among them in the desires of our flesh, following the wishes of the flesh and the impulses. And we were by nature children of wrath like the rest. Ephesians 2:1-3. Mauto nga si San Cipriano, the father of the church sa ikatulong siglo ni Tudlo, sa dili pagbabag sa bag-ong inanak, kinsa bag-ong natao, wala makasala gawa sa iyang pagkamay lawas sumala ni Adan. Natakdan sa labing karaang kamatayon, sukad sa sinugdan. Apan miduol sa pagdawat sa kapasayloan sa mga sala, dili iyaha kundili sa uban. Apan sa unang sala, sa atong unang mga ginikanan, wala biyai sa Dios ang tao. Ang Dios sa iyang katingalahan nga mga pamaagi, nagsangyaw sa umaabot nga kadaugan o ang iyang pag-uli human sa pagkahulog sa tao. Kini atong mabasa diha sa basahon sa Genesis, ang unang ebanghelyo, the proto-evangelium, ang unang pagsangyaw sa Mesiyas ug manluluwas, sa away sa serpente o sa babay o sa kadaugan sa mga sumusunod sa maong babay. Ngadto sa bitin ang Dios miingon, I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. They will strike at your head, while you strike at her heel. Genesis 3:15. Kini natuman diha sa mahal nga Birhen Maria, ang babae nga nagmadaugon, ang inahan sa anak sa Dios. Ang kadaugan batok sa sala, gipadayon pagbuhat sa simbahan diha sa bunyag. Mao nga sa pagbunyag sa unang mga Kristiyanos dinhi sa Subo, ang ilang sala nga panulundon ug uban pang mga sala napapas. Mausab kini ang nahitabo sa diha nga kita gibunyagan. Sa kaluoy sa Ginoo, naluwas kita gikan sa kaulipnan sa sala. Kay lagi ang kaluwasan sa kalag ang labing mahinungdanong balaod. Ug tukma nga gisaulog karong panahona, karong Domingo ang Gaudete Sunday, ang ikatulong Domingo sa Adbyento, ang Domingo sa Pagmaya, kay matao ang Mesiyas magwagtang sa sala sa kalibutan. Manginaot kita, maubos sa panalangin sa atong Dios. Diha sa itong mga pagpangandam o pagsaulog sa unang bunyag, dinhi sa atong nasod, mapalawon pa ang atong pagsabot dining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga makapaambit niini sa uban. Let heaven rejoice and earth be glad. Let all creation sing. Let children proclaim to every land, Hosanna to the King. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo.
Mga igsuon, na nata sa ikatulo nga Domingo sa Adbiento, niya gitawag ning maong Domingo o Gaudete Sunday or Domingo sa Kalipay. Niya unsa may hinungdan nga malipay ta? Kamo unsa may hinungdan nalipay mo? Aw nalipay ba mo ron? Depende. Tungod kay sa atong pagpangandam nga musod ang Ginoo sa atong kinabuhi, nagkaduol na siya. So kadtong nakasinati nga ang Ginoo misulod na ginayhinay siyang kinabuhi, maurasad ang malipayon. Busa karon padayon ta nga magampo pinaagis mahal nga Birhen Maria nga unta ang atong kinabuhi mapuno sa presensya sa Ginoo, unya nindot sa dangato untang pagpangandam sa iyang pag-abot. Padayon puntang magampo nga ang pandemic mahunong na ni kaning COVID-19 o ato sang iyampo padayon ang atong mga benefactors, mga donors nga naghatag nato dinhi og kalipay tungod sa ilang pagkamanggihatagon. Hatagan sa donta sila sa makalipay nga grasya sa Ginoo. Ato rong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Magampo kita. O Dios, nagtan-aw ikaw sa imong katawhan nga nagpaabot sa makanunayon nga pagtuo sa pangilin sa pagkatao sa Ginoo. Itugot nga makadangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan ug sa kanunay makasaulog kami niini uban sa dakong kadasig ug kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Aniya kanako ang Espiritu sa Ginoong Dios, kagipili o gipadalaman ako niya aron pagsangyaw og maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon ug pagpagawas sa mga binilanggo ug mga binihag. Gipadala niya ako aron pagmantala nga miabot na ang panahon nga luwason sa Ginoo ang iyang katawhan ug panimaslan ang ilang kaaway. Gipadala niya ako aron paghupay ni adtong nagsubo
Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo. Ang kalag ko magmaya tungod sa akong Dios, kay gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan, gikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong, ingon sa pamanhunon nga nagkwintas og mga bulak, ug sama sa pangasawunon nga nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon ug mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mo paturok, ug ingon nga ang tanaman mo paturok sa gipugas diha niini. Paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong ug pagdaig sa atubangan sa kanasuran. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalag na lipay, diha sa akong Dios. Ang akong kalag na lipay, diha sa akong Dios. Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios nga akong manluluwas. Kay gitanaw niya ang kaubos sa iyang sulugoon. Ang tanang kaliwatan nga umaabot nagatawag kanako nga bulahan. Ang akong kalag na lipay, diha sa akong Dios. Ang Dios nga gamhanan naghimog kadagko ang butang alang kanako. Bulaan ang iyang ngalan, ang iyang kaluoy gikan sa kaliwatan. Ngadto sa kaliwatan alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang akong kalag na lipay sa akong Dios. Ang mga gigutom iyang gikatagang nagmangakayuhan kanako. Samtang ang adunahan iyang gipapauli nga walay dala. Iyang gibayaw sa Israel iyang sulugoon. Kay nahinumdum sa iyang kaluoy. Ang akong kalag na lipay, diha sa akong Dios. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo bisan unsang nadangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristong Hesus. Ayaw ninyo santaa ang Espiritu Santo, ug ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan, ampingi ang maayo, ug isalikway ang dautan. Hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, magbalaan kaninyo sa hingpit, ug manalipod kaninyo sa inyong espiritu. Kalag og lawas, ug magputli gayud kaninyo, hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. Sanglit matinud-anon man ang nagtawag kaninyo. Buhaton gayud niya kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. nga nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaon ikaw, O Ginoo. May tao nga ginganlag Juan nga gipadala sa Dios aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug motuo. Si Juan dili mao ang kahayag apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kon kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa way lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili, mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili, mitubag siya. Ug sila miingon, nan sultihi kami kung kinsa ka aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may imong ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Kini ang gisulti ni Propeta Isaías. Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutana na usab nila si Juan, kung ikaw dili ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo hiilhi. Muabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania sa tabok sa suba sa Jordan diin namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining kalipay kuan kay ni siya kanang misteryoso. Usa sa dis mga misteryoso nga butang dinhis kalibutan ang kalipay. Kinsa man ninyo dinhi ang wa or dili gusto nga malipay? Taas ang kamot. Kana bang di gyud kaganahan anang kalipay? Wa pulos gyud ta gustong malipay. Wow. Muna moingon ko misteryoso kay titang tanan gusto tang malipay. Pero daghan kay nato nga wa gyud kalipay. Na bang ilang giingon kiispi. No, kanang dali kayong masubo. Kuwang sa kalipay. Kamoron malipayon morong buntaga. Malipayon mo? Ambot lang ka, di lang dyan ko siguro kay kanang tao bitaw nga pangutanon dili mo tubag, pasabot ana wa ginay kalipay. Kay kanang tao nga imong pangutanon nga malipayon, mo tubag gina. Kanang mga bata, mao gina sila tinuod nga malipayon, kabantay mo sa mga bata. Oh, tanawa mga bata. Pagka malipayon, nya imo na silang pangutanon, ditso ginagtubag, igingon nimo musta man imong mama, guwapa, ingon siya, bate. Oh, ano na sila. Wa ka kusias imong mama, gikusi. Mo na gina sila. Nya ana unis mama. Mo ana sa nang bata. Hangtod maanad na sila nga di na sila mutugan kay ngano man gihadlok mas mama, giwagtang ang kalipay. No. Pero ang bata
originally gyud sa sinugdanan malipayon ginang bata. Bata ba? Perti ginagkalipay. Kinsa may gatudlo nila og stress. Kanang wa nay kalipay, ang mga ginikanan nga wa nay kalipay ipatakod nila sa ilang mga anak. Muna kamong mga ginikanan, kamo maoy impiernohonon, nganong ang inyong mga anak din ana malipayon. Sigihan man ninyo hadlok. Mga bata magdagandagan, malipayon kay tanan, hala ambak diha, syagit-syagit, ako siyon dayon. Mao ra ba dato ilang kalipay? Wa nagikusi ang bata mahadlok na mudagan, di magpundo na las daplin. Nya kay di man na kinaiyas bata nga magpundo, mao nang bata magsubo ang naong. Ana. Magsigisag tan-aw siyang mama, iyang papa, magsigisag ingon nga nus ama ni mamatay, oy aron makadagan ako. Si San Juan nga magbubudyag, siya ang nag-una sa kalipay. Iyang giandam ang dalan padong sa kalipay. Kini diayng kalipay mga igsuon, andamonon pod ni. Ang kalipay diay usa diay ni siya ka desisyon. Ang kalipay ba? Usa ni siya ka desisyon. Ang mag-una gyud aron ta malipay mao ang atong desisyon nga malipay ta. Nya unsa may atong himuon nga desisyon aron malipay ta? Mao ang pagkuha ni anang tanang babag sa kalipay. Ug ang nag-unang babag sa kalipay, unsa man? Unsay unang babag sa kalipay? Wa mo kibaw? Kana bang hindrance to true and lasting happiness? Unsa man? Ang pinakadako gyud kana gyung SALA. Unsa man na? Ang sala. Kanang sala mao gid nay dako kayong babag sa kalipay, mao bitang ginganlan ng sala og kangit-ngit. Kay kasagaran gid nato di kita malipay ngit-ngit. Gawas lang adtong mga dunay mga sala. Di ba? Kanang maglipay-lipay des ngit-ngit, mga makasasala na. Mawutang moingon ta mga taos kangit-ngit. Kanang mga manag-uyab nga sadan sakay sa motor wa para bagyo suga nya mosuot adtong ngit-ngit. Noy igawas ana palpag na kay nag-o. Luspad na kay na. Ngano man unsa may gibuhat ladtos ngit-ngit? Sala. Unsa ay nalipay man sad mi ato pero di man na true and lasting happiness. Kana bang tinuod og malongtaron na kalipay. Gitawag na nato og lipay-lipay. Sa to pa di tinuod. Diin mo naglipay-lipay mi didto, inom mi. Nya tinuod na nga kalipay ang inom. Dili kay sala man na. Labi na gyud mga hubog na. Mao na usahay iniguli nimo maoy bungkag ang tanang bungkagunos balay. Gamayng sultis ka ubas balay singhag dayon kay wa naman. Naglipay-lipay mi, suyop mi didto. Unya, kalipay din ang suyop di. Tinuod na nga kalipay. Dili oy. Naglipay-lipay ko dito lang sa ako sa bar, hikap-hikap anang mga prostitute, kanang GRO, makalipay din na. Di oy, lipay-lipay na. Kung ang imo pang asawa imong isigyag hikap, kadtoy tinuod nga kalipay. Mga anak sad lipay-lipay lang ta, hala Facebook, hala cellphone, hala sige gyud duwa computer games kay kanang kading lipay-lipay ta, enjoy ta, duwa ta. Nya tinuod ay nang kalipay. Oy, nagsigig yaw-yaw ditong imong inahan intaong gasig pasiplat nimo nga gasigi na lang kadag yampungad sa computer, wa na gani ka kahuga sa imong gikan-an, wa na kakapilo sa imong gihigdaan, wa na gani ka kapanglaba hasta sa imong underwear. No? Ang pare isa dala lipay, kulikta, lipay kay kulikta, tindag kuas kulikta. Nya tinuod ng kalipay. Oy, na nagyaw-yaw ang sakristan o ang mga staff sa parokya sa sus, kimanti nila naging ming father. Ana. Siya dito sige lipay-lipay, ana. Magtanaw in taon magladok-ladok slaw yan tuan na sang kulikta gidaan na sa spad pagi may bahini.
Magsige na sila yaw-yaw, maglinibakay pa na. Grabe, ano, di kasi kahuna-huna na to. Mau na ako karon naputos na ko sa libak. Agwantahon lang sa dinako. Mao na, unsa may unang requirements sa kalipay? Paghimog desisyon nga imong wagtangon ang babag sa imong kalipay o kalipay sa mga tao. Unsa man? Sala. Naamuroy sala, halahunungan na. Di ba, daghan kayong malipay. Kanang bana nga nangabit. Bana ba nangabit? Sala man na. Hunungan ang imong pagpangabit. Uli sa inyo. Nya didto na ka magsige gyud og labing-labing sa imong asawa, din adyo ka mo entertain sa imong kabit, malipay pa tong imong asawa, malipay pa imong mga anak, hasta ikaw wa na kay guilt, malipayon sa ka katus ang imong kabit, malipay pud to siya ngano man wa na say magsigig libak niya ang iya sang maginikanan nga mga igsuon nga gihilasan kaayo sa iyang pagpangabit, mga lipay sad, no? Usalan nimo kapag biya sa sala, purting daghanang nangalipay. Kanang imong suyop imong suyop, undanga na Okay, undanga. Di ba pila ka buk malipay? Ang di gyud malipay ang drug lord mo nang pusilon ka, patyon ka. Pero usa ra man sad siya. Gipatay lang ka, pero daghan na kay nalipay kay miundang ka sa imong bisyo. No? Di man sad mo ganahan. Lagi. Kanang muundang kanang imong sigig pamalikas. Kanang imong sigig pamalikas ba undang nga rago na. Basta daghanang malipay gyud. Kanang imong anak malipay, ang imong kuyog sa balay malipay, hasta sad ikaw malipay kay mugaan man imong una din Muna sa atong kining unang pagbasa, gibutang gid dinhi nga sa tig-ingon ni propeta Isaías, pagsangyaw sa maayong balita. Gipadala niya ako aron paglipay sa mga masulubon, pagpagawas sa mga binilanggo o binihag. Ang sintro des Ginoo para gid ta malipay, lipaya kadtong way kalipay. Pananglitan, ang kawatan nangawat dito sa inyong balay, malipayon ba na siya sa iyang pagpangawat? Sa inyong paminaw, ang kawatan, malipayon? Hindi, gikuyawan in tao na. Nya gikulbaan pag na, basig masakpan. Nya wa pag na kasiguro, kung baka kawat ba? So, nakamulungkab kag balay, wa pa ka kasiguro doon na kay makuha dito. Yang masakpan, baka purti pa ni mong bunuga, purti anang kuanas kawatan. O nya karon, og dadaan ni mong kalipay ang kawatan. Ang sa may imong himuon, ablihi daan imong pultahan o mga bintana. Aron maayo ang iyang pag-agi niya, andama na daan ang iyang mga kawatonon sa kani, pwede ni mo dadon, kani pwede, niya karin pikas, ibilin lang ni, sunod na lang sad ni. Igtanaw sa kawatan, ana siya guide, unsa iyang dadon. Di ba? Ya, butangan pag mo, welcome kawatan, I love you. Ana, don't worry, feel free, feel at home. O, di ba? Ang kawatan, hala kanindot gud aning balaya. Pag sugod niya hikap, pusi na yun. Ni-relax man. Ayaw yun. Nya, kamutanan dito, naglingkod mo, pag sud sa kawatan, welcome, ana din ka. Di ba? Pagka, makaingon yun ang kawatan, lahi man sa ding ilang treatment, pagkalipaya yun nako. Mulakaw to siyang magtaghoy-taghoy. Nya, inyo nang buhaton. Muna tanawan naghain na diha ang dili malipayon. Nya unsa may laing babag sa kalipay? Ang atong self. Kining atong self. Kana bang ang imong hunahunaon, ang imo nang kaugalingon, kana babag ginas kalipay. Pangita mog selfish nga tao nga malipayon. Kana bang tao nga gusto nga siya mo'y tagdon, siya gi sikat, siya gi tahuron, pangita mong tao ingon ana nga malipayon. Munay numero 1 kusmod kay ignaw. Kana bitang mogawas akong pagka-selfish, din adjud ko malipayon. Kana bitang mga saba na ko ni Landering Brad Boy, kaning pero akong yung tuyoon nga, di jud ko mga saba, dahigon gini nako mga buangon. Dahigon gini nako. Kaning wa nako mauyoni ako gining daygon, kaning tanan nga wa nako mauyoni ako gining daygon. Lingaw kay ka. Kanang
conscious effort. Deny your standard. This thing kanang imong bana pala hubog kayo, nya maglagot yung kayo ka inigduol niya nimo nga hubog guys tanan. Kwa arago na nga standard, ingna akong bana pala hubog, ako ning lipayon ang hubog. Oh, di ba? Yang sa may hitabo nimo, mahimo sa kang palahubog. Matakdan man kaniya, kay ganahan na magikasiyang baho. Di mo to? Ako kasuway ha, pero kaya mahubog ko, di man sa ko mo dugog ko. Wow, naday ko dito yung gibutan dahil taas. Man. Oh, I like susiha. Sino ka? Sakop niya noon mo. Kana selfishness. Manguban bitaw nga niingon diri ang atong ikaduhang pagbasa si San Pablo. Kinahanglan yung mapasalamaton ka bisag unsay mudangat kanimo. Kanang pagpasalamat bisan unsay mudangat, pasabot ana wa na kay standard. Wa na kay standard ba? Ang unsalay mo abot pasalamat. Og pangutan-o nato ang mahal nga Birhen Maria, sa dihang gilansang ang iyang anak sa krus, ningon gitingin to siya, salamat nga nalansang yun. Niya magpasalamat po na. Ningon man San Pablo, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kaninyo. Niya ang mahal nga Birhen, katong gilansang iyang anak sa krus, nagpasalamat ka to. Ha? Pangutan ang Birhen, wa man ko kay bawo, wa man sa takadungog, wa man sa gisuwat. Pero tungod kay wa siya magtingog, wa sad siya masuko, wa sad siya makuyapi, ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen nagpasalamat. Kining atong salmo, responsoryo, awit man ni sa mahal nga Birhen Maria. Iya maning gitawag natong Magnificat. Unsa may atong tubag sa salmo? Oh, singer, unsa to atong tubag? Wa sad kay ba? Og di ka tubag, impierno gyud, klaro kayo. Akong kalag nalipay diha sa akong Ginoo, akong Dios. Wa na nagkasaylo-saylo na. Pero sad lang, mao man to ang konteksto, no? Ang akong kalag nalipay diha sa akong Dios. Hain ang iyang kalipay, dili sa iyang self, naa sa iyang Dios. Sa dihang gilansang ang iyang anak, unya ang iyang anak wa gyud masuko, diha niya nakita nga ang Dios naa sa iyang anak, kay ang Dios maluluy-on man. Sa dihang nisulti ang iyang anak nga amahan ko pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat, na pamatud-an ni Maria na kining gilansang sa cross mao kini ang akong Dios. Salamat. O kining iya karong pag-antos mao na ni ang kaluwasan sa mga binihag ni Satanas, sa mga biktima sa yawa. Apil na ang mga pari nga maoy nag-author sa pagpatay ni Jesus, ang mga high priests, ang mga scribes, mga Pharisees. Di ba? Di porting pasalamat ni Maria, nabuntog sa Dios ang sala, pinaagi sa iyang divine mercy and forgiveness. Kamo, makapasalamat mo kung ang inyong anak gikulatag maayos inyong silingan, nya wa gyud mo sukol, porting gubaas naong, magpasalamat mo. Dili ka magpasalamat ng imong anak nagpractice sa Diyos noon nga kinaiya. Di mo pasalamat na. Dili mo magpasalamat kung libakon mo maayos inyong silingan. Di mo magpasalamat. Pagpasalamat kay maunang panahon na nga imong ikapakita ang imong Diyos noon nga kinaiya. Kana bang niingon si Kristo sana? Iampo ang mga naglibak nimo nga mamatay untag sayo. Iampo ba nga bindisyonan sila sa Ginoo? Kada bang maingon ka, Lord, gilibak ko, gisakitan ko, pero kaluy iintawon sila. Kaluy sila. Hatagi sila maayong panglawas. Nya kung gusto gani ka Lord nga mo silot nila, tagaan nimo sila COVID, diri na lang na ihatag nako. Ngana? Muna ang gibuhat ni Jesus, ingon si Jesus, imbis nga sila'y ilansang sa cross, ako nalay ilansang
kay nalipay kay ko nila ug nahigugma ko nila. So unsay unang kwaon aron ta malipay ang sala. Ikaduha, Selfish. deny yourself kanang imong standard. Unsa may ikatulo, hatagi Ginoo ang imong isig katao. Hatagi og Ginoo. Unsa man ang Ginoo atong ihatag ngadto sa atong isig katao, kanang i-share nimo ang tanang nindot nga naa nimo. Lagi ayaw i-share ng imong kusmod, kanang smile mo nay Dios nun, ihatag ang Ginoo ngadto pinaagi sa imong smile. Giadto aturog kabit sa imong bana, smile ito dito. Inaday, happy asa Merry Christmas ana. Di ba makalitan to siya? Yang imong bana tuam day sa sulod. Oh, musod to dito. Nayabag na to imong asawa. Isa nga naman siya, uy, usik apa ka to? Basig nag-nervous breakdown to. Isa nga naman siya, gihapit man ko diri, niya gismailan man ko. Niingon man nga, Merry Christmas. O saan na siya, nayabag na? Yang ba na mangutkot sa tuso, bitaw no? Ay, guli niya dito, mingon sa din ka, Merry Christmas. Isa, na ginayabag na akong asawa. Nga magyaw-yaw man taninig uli na ko, gikan ko dito, karong gaingon namang Merry Christmas. Nya mangutana di mong bana, naunsa ka day, nalisuan na kasi imong maing pangisip. Siya di, oy, natarong na hinoon. Siya nga naman, siya, kakita naman ko Ginoo. Nya akong i-share nimo ang Ginoo. Siya niya, ako day, unsa may akong i-share siya, yawa. Gasigi kag paambit na ko og yawa. Nya ako kag suklian og Ginoo. Iglakaw na sa imong bana, mingon, paita sa dani, yawa man day ni. Ako na lang sa ning himuong Ginoo, oy. Moadto din sa siyang kabit. Nga maingon day siya dito, sugod karon hunomo na ni nato. Last na lang ni. Last na lang. Napag-isip pang last. Pero iyan ang hunungon. At least, nitakot namang imong Ginoo ngadto niya. O di, last na lang to. Okay na ninyo. Sige, ipaambit ang Ginoo ron dito sa inyong mga anak, mga silingan. Ako sang paningkamutan na mapaambit na kong Ginoo. Yaning akong mga kauban diri sa sakristiya nga dali kay na kong yaw-yawan. Sige, testingan na to ha. Sige, manindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mabalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, si Juan nga magbubunyag ang tingog didto sa kamingawan mianhi aron pagsaksi sa kahayag nga mo'y nagdala sa kalipay nga tinuoray. Busa, mudangop kita sa atong mga panginahanglan diha sa mapaubsanon nga kasing-kasing sa pag-ingon. Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang matagsakop sa simbahan, dinhi sa kalibutan, mahimong mabinantayon o kanunay andam sa pag-abot ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa kanasuran, magmanggihatagong mutanyag ug kagawasan kanila nga nabalhog sa pisuhan sa dili makaingayong paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami.
Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga sila nga mihalina, mupahulay nga malinawon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Makagagahom nga amahan, ang imong kaluoy malungtaron gikag kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Busa dawata kining among mga pangamuyo diha sa pagpaubos ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan ining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi, gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inig-abot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop og pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santo, Santo,
santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sa ngwa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man naging harian, ang gahom ug aging maya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you, panagda. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kadamon. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalihinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. As the deer panted for the water, so my soul longeth after thee. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. You alone are my strength, my shield. To you alone may my spirit yield. You alone are my heart's desire, and I long to worship thee. Magampo kita. Kaluy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos pinaagi sa imong Diosnong panabang.
pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang malungtaron nga kalipay, lasting happiness. Nya mahitabo ra na kun sama ni Maria samas mga santos atong sundon ang ilang formula. Unsa toy una? Wag tanga ang imong sala. Wag tanga ang imong pagka-selfish o ang imong standard, o niya ipaambit ang Ginoo, ang kalipay sa Ginoo ngadto sa imong isig katao. So atong pasalamatan ang atong mga kaigsuonan nga mialagad nato ron, mihatag natog kalipay ang atong mga frontliners, mga barangay officials, mga tanod, ang ato dihang mga Eucharistic lay ministers, ang naglimpyo sa atong simbahan o nag-andam niini para sa atong paggamit, ang atong lectors, salmista, ang atong mga love offering assistants, ang atong mga sakristans, niyas gawas o dito sa sulod, niya ang nag-control sa atong sound system, ang nag-control o nag-operate sa atong TV monitors, ang atong mga choir nga maorasad ang atong mga buotang mga sakristan dinhi sa atong parokya. So ato sang pasalamatan ang atong mga offerers kadtong tanan nga mihimo aning formal offerings, pinanguluhan sa nag-offer sa atong bread and wine nga sila si Mr. Darwin o Mrs. Ruth Alivio and family. Ato silang hatagag masipang pakpak. Salamat kay inyong tanan. Ang nag-decorate sa sa atong simbahan, no? Ato sang pasalamatan. Pakpak. Wala man na isulti yangan. Nakaron atong mga pahibalo, pahinomdom pag-usab nga aduna kitay mass wedding nga ipahigayon karong February 13, 2021 at 9 a.m. dinhi sa atong simbahan. Pasiugdahan kini sa mga sakop sa atong Family Life Apostolate. Ang basic requirements kanang nagtipo na sulod sa 5 ka tuig pataas nya or civilly married unya nagpanuigon og 25 years old pataas. Ang deadline sa registration karong December 31, 2020.
Nya ang kompletong mga detalye nasa atong opisina. Ambot na ba kay update pila ka buok na ang kay mabutangan niya ni nato din og pila na kabuok ang ni qualified or ni qualify. Ikaduha, ang ato sang schedule sa atong misa di Gallo magsugod na ra ba ni karong sana Huwebes Wednesday December 16. Dinhi sa simbahan alas 3 sa kaadlawon og alas 4:30 nya sa atong mga kapilya sa Lorena 2, Santa Cruz adto sa ilang gym, San Roque Gym, Tabla nga gym, Lataban nga gym ug Sambag nga chapel alas 4:30. Nya pahinomdom lang nga mosunod gid ta sa protocol nga gipatuman sa atong LGUs ug sa atong simbahan. Nagkahiusa gini sila nga wa gyoy gagmayng bata nga dadon o niya wa say mga sobra katiguang nga pasudlon labi na gyud sa masakiton. Please in town tabang lang ta ha. Di ta magpagahi sa atong ulo kay mawa ang atong kalipay. Ikatulo, pahinomdom sa mga chapels o mandated organizations nga ang deadline sa submission sa entry para sa atong parole making contest karong Pitsa 15 adlaw Martes. Ang makasubmit og una kanang gitawag natog early bird kay contest man naaman ni siya point sa judging plus 3 points. Ang makasubmit karon og ugma plus 3 points. Karon og ugma ba? Ang mo submit inig ka kuana 15, wa na mo'y plus. Siguro alang sad nga kamo say pinakanindot aron nga basig malabuan to ninyong usa nga katong nag-una. Nya ang atong premyo niini ang first prize pila to among nasabutan 10,000, nya ang second 7, ang third 5,000. Wala na yung madawat, wa na ilain. Unya update sa atong katong 1,000 slots nga faith and power slots nga tag 3,000 as of December 12 kagahapon. Ang ato ng total nga nahalin niabot na og 228 ka slots. Pakpak. Nag-anam nagkajutay. So dali-dali mo. Ang available slots na lang nato 772. Mukalit lang yan ni kawagtang. Daghan na kayong ganahan mo palit kay gustong malangit. Di bitaw. Daghang mo palit kay gustong mulipay sa niya simbahan. Salamat kay ninyong tanan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.